The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Isaiah 40:28, hast thou not known? Hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary? There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. My people are destroyed for lack of knowledge. That is according to Hosea chapter 4, verse 6. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ini kadlaw, gikinahanglan ng atong naandan nga pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nanapa ba kita mga sala nga atong nabuhat ni ini kadlaw, kay kini mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato isugit busa diha sa pulong sa Dios. Sa 1 John 1:9 nagayon kani, if we confess our sins,
God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo di sa imong kinabuhi. Giawhag ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Huwag mo buhata ka na, luwas ka na o makasalmot ka nining atong pagabuhatong pagtuon sa pulo sa Dios. Busa sa hilom magandam ta sa atong kawaglingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makawasampa sa imong pagdala ka namon ning dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa imong grasya. Imo pa kami gipabuhi gumikan kay buot ka pa o Dios nga kami kabuot ngayon sa among common objective, which is spiritual maturity. Nga ikaw mahimaya na niya ng maong dapit nga kami nakakabuot na niya. Salamat kining tanan nga among ginahimo agig sunod sa imong plano. O labas tanan nga ang among pakigambitay sa imong grasya, imong plano, imong mga pulong nga among pagatunan nining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga tigsunod na nining atong Bible study through the YouTube o kaninyo usab nga mga higala nga bag-o pa, welcome. Nining atong daily Bible study. Adlaw-adlaw kini. O wana kini undang, kini atong pagbuhat nini kay lamang kini sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. O hinaot nga mahimong panalangin kining atong pagbuhaton, panalangin alang sa imong kinabuhi. O kaninyo mga igsuon diyan ni Kristo, welcome usab. So, atong gibiyaan. By the way, ang atong title, ato naman nagisugdan kagahapon, Practicing Our Christianity. Ang atong pagbansay, okay, sa atong magtotoo. Okay? Or so, how to practice our Christian faith. Now, una sa tanan, ang kamatayon, mo niya itong unahon pag-isgot, ang kamatayon alang sa dili magtotoo, the death of an unbeliever, nagkahulugan o pagkahimulag niya sa Dios. In fact, that is the wrong way to die for any member of the human race. The wrong way to die is to die as an unbeliever. Okay? Ug ang iyang kamatayon ingon nga dili magtotoo nagkahulugan og pagkahimulag niya sa Dios. Hingpit siyang nahimulag. Now, daghang mga tao nga ilang lainon og pagsabot bahin og kamatayon. Tungod kay wa man sila makasabot sa kalahian tali sa duha ka matang sa kamatayon nga kanunay gisgutan sa pulong sa Dios. Gamao ang espiritual nga kamatayon o physical nga kamatayon. Naubahin sa espiritual nga kamatayon, spiritual death, ang tanang tao nga nahimugso dinis kalibutan nga buhi physical apan patay spiritual. Yeah, that's what we have been discussing over and over again nga
kitang tanang tao, kanang sakop sa kaliwatan sa tao, inig kay mugso nato ning kalibutan na gideklarar dayon kita nga patay spiritual. Kay ang nakaangin ini mao katong pagkalaglag sa atong unang ginikanan si Adan ug si Eva. Mao katoy sala nilang nabuhat nga gitawag og salang panulundon. Ug kita kay kaliwat Manila, automatic nga ini kat himugso sa usa ka tawo ning kalibutan na ini gawas gyud iyang at sa taguangkan siyang inahan, declare dayon siya nga patay spiritual, buhi physical. May question niya na. So he is physically alive but spiritually dead. Okay. So pagpadayon paghisgot ni ba spiritual nga kamatayon. Ang tanang tao lagi nga nahimugso patay spiritual. Tungod kay na tao manghingpit si Ginoong Hesukristo. Pinagi usa ka birhen ug busa wa siya kinaiyang makasasala. Sunda gining mayo ha. Siya na tao. Okay, si Ginoong Hesukristo na tao nga dinhay lawas, kalag ug espiritu. So mo to gitawag siya nga trichotomos, body, soul, human spirit. Sa laing bahin, tungod kay kita gipakatao may kinaiya makasasala, old sin nature, kita na tao nga dinhay lawas ug kalag apan way tawhanong espiritu. Wala. O diha, pero wa pa maaktibo, wa pa kanang in living, energize, wala. Basta na diha. Why kanang paglihok niya na. Naman na mabasa sa 1 Corinto 15:22. Ug bahin sa physical nga kamatayon. Let's go to physical death. Kung magpabilin ang tao nga patay spiritual, sa wagyoy pagpagkatao pag-usab, no rebirth or being born again, sa gayon nga mamatay kini siya physical, mubiya ang iyang kalagikan sa iyang lawas o muadto ka ng iyang kalag dito sa impyerno. Aron ka na maghuwat nga pagahukman dito sa dakong puting trono, great white throne judgment. Now, ang batag usa ka sakop sa kaliwatan sa tao, makapili. He has his own choice. Buot ba niyang matao sa makaduha o mamatay sa makaduha? Now, ang mga Kristohanon mupili og kinabuhi. Apan ang mga dili Kristohanon mupili kamatayon. Mao gid prinsipyo atong basihan. So, Christians choose life, but the unbelievers, non-Christians, choose death. That's a principle there. Diha sa 2 Corinto, Kapitulo 2, versikulo 16, nagaingon kini, alang niadtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makamatay. Apan niadtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Karon, ang Biblia nagahulagway og duha ka kamatayon alang sa mga dili magtotoo. Ang una nini mao ang natural nga kamatayon. Ang mga tao mga matay sa nagkalain-laing paagi. Nasayod na taniya na pinagi tingali sa pag-atakis kasing-kasing o pinagig disgrasya bas kadalanan o ang uban pinagig kanser. Gani ang uban mamatay pinagig paghikog. Di ba? Mao kini ang natural nga pagkamatay o kamatayon. Ang una nga kamatayon, the first death. Now, matud pa sa mga Hebrehanon, 9:27, nagaingon kini, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, tapos niya na hukman siya sa Dios.
Now, alang sa dili magtotoo, ang ikaduhang kamatayon, the second death, mao ang dayo na nga paghukom didto sa wala na katapusang kalayo, eternal fire sa paghukom nga giandam alang kang Satanas ug sa nga laglag nga mga manulunda ug pagasalmutan kinis mga dili magtotoo. They share with this horrible future. Pinadayag 20, Mateo 25:41. Ang Biblia nagkanayon nga ang mga dili magtotoo, unbelievers, mga matay ni ining ikaduhang kamatayon, human kini sila pagahukman di Ginoong Hesukristo didto sa hukmanan sa dakong puting trono. Great White Throne Judgment. Ug diyan ang tungura usab, ang kamatayon pagabuntugon. Ug mo'y hinungdan nga mao kanay makahimong imposible sa kalang sa dili magtotoo sa pagkamatay ug unya maundang ang iyang paghimatay. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Uban sa wa nay paglaom sa pagkamatay, ang dili magtotoo mag-atubang og wala nay pagkatapos nga pagkasunog ug wa nay kaikyasan. Iba na magkalilisang gini. Kuyaw, magkalilisang gini. Di amoy unsa ka makahadlok o kakuyaw nining kahimtanga uban sa wa nagyoy pagkalingkawas niya na. Way kaiskapuhan hangtod sa wala na katapusan. Mayagom ang mga dili magtotoo ni ining nasoy kasakit gumikan sa ilang pagsalikway sa katubsanan o kapasayloan nga gitanyag kanila ni Ginoong Hesukristo. Gitawag kining nasoy dayon ng pagtulisok o horror sa in-English pa. O ikaduhang kamatayon sanglit wa na may paglaom nga pagkakalingkawas bisan ganing pinagi sa physical nga pagkamatay, wala. Now, sa higayon sa pagkaluwas at salvation, ang Dios Espiritu Santo mohimo sa pagmugna og tawhanong espiritu ngadto sa magtotoo. Ang buot pasabot, sa diha nga ang tao mo gamit sa iyang kaubuton o mutuo mo dawat kang Hesukristo, ang Espiritu Santo dayon will create or dili kay mo create iyang pabuhion the human spirit of that person will be enlivened, energized, and kanang mabuhi. Okay? Pabuhion ka na sa Espiritu Santo. So, kay magtotoo naman siya. So, tulo na po ang iyang komposisyon. Lawas, kalag, ug tawhanong espiritu. Gitawagan na siya og trichotomos. Ang dili magtotoo, gitawag siya og dichotomos, duha. Lawas ra og kalag. That's why he is called soulish man. Now, karong adlaw tingali nakigsulti kag usa ka tawo kinsa buhi pisikal apan patay espiritual. Ang buod kong pasabot mga di magtotoo. Mao kanay imong ginabuhat sa matag higayon nga makigkukabildo ka og usa ka dili magtotoo. Now, dihay usa ka tawo kinsa naluwas sa diha nga iyang higala sa kalit lang misulti kaniya sa pag-ingog, bay, ay bawo ka magpatay ka. Ang mga pulong natural makapakurat yun niya. Nakurat yun siya. Iyang itubag ang iyang higala sa pag-ingog. Sugoy patay. Di man taon ko patay. Buhi ko kaayo. Tanawa ko. Dugo o unod god ako. Kunya ino ko ni mo patay.
unsa ka man. Ug niya gisundan siya sa pag-ingon sa iyang higala sa pag-ingog. Dili, bay. Patay ka spiritualmente. You are spiritually dead, bay. Tinood, kitang tanan mga patay spiritualmente. Spiritually dead. Apan sa dihang mutuo kita ni Ginoong Jesucristo, ingon nga atong manluluwas. Ang Diyos is, bantay, ang Diyos Espiritu Santo mo puno sa atong kalag ug mohimo sa atong tawhanong espiritu sa pagkabuhi na gipabuhi ang imong tawhanong espiritu nga murag kanang natug lang nakuyos anang panahon na nga dili ka pa magtuto karon nga mituo ka na sa kaluwasan, midawat ka sa kaluwasan, pabuhion ka na sa Espiritu Santo ang imong tawhanong espiritu or human spirit. Kasabot ka ba? Sundan ni. Ayaw gyud pagpakawas, passing. Now, ang Biblia nagasulti diha sa Efeso 2:5 o bisan sa mga patay pa kita diha sa sala, spiritual nga kamatayon. Siya din ang Diyos, mipabuhi kanato uban kang Kristo, pinaagi sa grasya kita nangaluwas. Di usab sa Juan Kapitulo 3, ang Diyos mihisgot kanato bahin ni Nicodemo, kinsa usas mga bantugang Hudiyo, nga pango sa ilang simbahan, ilang pundok, nga itong panahon na. Okay. Kinis Nicodemo, kadaghanan ninyo nakadungog na niining kasaysayan bahin ni Nicodemo. Kinis Nicodemo, mapasigarbuhon. He was so proud sa iyang kaugalingon tungod kay tigampo siya sa makadaghan, matagadlaw. Tigtuon siya sa mga pagtulunan sa balang kasulatan sa karaang tugon, Old Testament scriptures, sa diniyos yun. Okay? Pagkugi yun, o tigtuman yun siya sa kinasing-kasing yun, sa tanan nga mga ritual o mga tulumanon sa mga Hudiyo. Iyang gituhuan, nga gumikan kay siya timos gyud nga pagkamatarong, wa ni siya na magkinahanglan o usa ka manluluwas. Apan kung tinuod pagkadtong tanan, di gyud niya matugkad kinsa gayud si Kristo, ang tao nga mihimog mga milagro. Na kini si Nicodemo naglibog ug mo'y hinungdan nga buot niyang makikita siya kang Hesus aron siya makasabot. Busa miduol kini siya kang Ginoong Jesucristo sa panahon sa gabi ug midayon sa pag-ingon agalon way tao ang makabuhat sa mga milagro nga imong gihimo gawas kon pinadala siya sa Ginoo o ana diha kaniya ang Ginoo. Juan 3:2. Nining tungura, wa si Jesus mo lang tugi kang Nicodemo o pagpatuo kaniya nga siya si Jesus mao tinuod ang Mesiyas nga gisaan ngadto sa mga Hudiyo. Midiretso gyud ni Jesus sa pagpadayag sa bugtong isyu nga mao'y manugdanon. So diha sa Juan 3:3 kini nagkanayon, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So nangutan na dayon kini si Nicodemo kang Jesus pag-ingog, unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tiguang na. Magasuod pa ba di siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpagkatao pag-usap? So, mitubag kaniya si Jesus pag-ingon, Nicodemo, dili gini pisikal nga pagkatao nga akong gisgutan. Espiritual kining maong pagkatao.
Kay kinigus Nicodemo, malagmit giila nga labing manggialamon nga pangu sa mga Hudiyo niadtong iyang panahon. Apan wa gyud siya sentido ingnon ta sa English og he did not have a particle of sense. Wala. Tinuod man nga dili siya mahimong mubalik og suod sa taguangkan siyang inahan. Mataw lang siya pag-usab sa dihang ang iyang tawhanong espiritu mabuhi tungod sa iyang pagtuo kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Now, prinsipyo. Ang kinabuhi sa tao, lumalabay lang. Ang kinabuhing dayon hangtod na sa kaangturan. Now, kita maluwas pinagi sa grasya sa Dios. Pinagi ra gyud niya na. Matud pa bitaw sa episode 2:8-9, popular kayong bersikulo. Kay pinagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo nini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kaklaro niya na. Mangutan na rago ko nimo karon. Nasinati ka ba sa pulong grasya diha sa Biblia? Nakabantay ka ba? No, ang Grigong pulong, charis, C-H-A-R-I-S, nagpasabot kini nga wa kita sarang mahimo aron kita makaangkon og kaluwasan. Wala kita mahimo aron atong mapalit kini. Wala. Wala kita mahimo aron kita makabatog katakos niini. Wala. Kaysa grasya, way binuhatan ang nalahambigit niini. Wala. It does not involve any good works. Ang kaluwasan, usa ka gasa nga grasya gikan sa Dios. Ug way labot niini ang atong mga maayong buhat. Wala. Naluwas kita pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sabta gyud. Sa dihang gilansang si Ginoong Hesukristo dito sa cross, iyang giangkon ang atong mga sala. Ang matag sala nga nabuhat sa matag usa kanatong mga katawhan niya nang higayon nga motuo kita kang Kristo ingon nga atong manluluwas ang Dios nga mahan muhatag kanato sa diha sa iyang hingpit nga pagkamatarong. 2 Corintios 5:21. Ingon man sa iyang kinabuhi nga walay katapusan. Eternal life. Ang Dios ang magahimo niya na. Umaw na itawag na ito o grasya. Ang Episo 4:7 nagkanayon usap. Ang matag usa kanato giyatagan o gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Walay bisan kinsa ang makapatinaw bahin sa grasya sa Dios gumikan sa iyang pagkahibulungan. Too amazing sabton og tugkaron sa atong tawhanong pagpanabot. We cannot fathom niining pagka-amazing ni sabton og tugkaron. Ang ato rang mahimo mao ang pagtamod niini. Bisag unsa pa ka maayong tao nato sa atong pagdahom sa atong kaugalingon. Bisag pila pa kadaghang maayong buhat ang atong mabuhat. Dili gyud nato mangkon ang atong katakos o pagkaangayan sa mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios. Iya silang gihatag nga rika nato tungod kay iya kita gihigugma. Wa kabakaamgo niya na. Ug sanglit di man mausab ang iyang gugma bisag unsa kang ngilad ang atong pagpakasala. Magapadayon gayud siya sa pagpanalangin kanato. Naumatod pa si 2 Korinto 4:15. Gibuhat kining tanan alang kaninyo og sa magakadaghan ang mga tao
nga makadawat sa grasya sa Dios. Mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himangaya sa Dios. While ang kaluwasan mahitabo sud lang sa usa ka gutlo in just a minute, ug yan ang gutlo hatagan kita kinabuhing dayon. Dili lang kay 1 minute but 1/60th of a second. Inig himo na to desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. 1/60th of a second luwas kita. Nasa higayon nga matag usa ka nato mo desider nga nanginahanglan kitag usa ka manluluwas. Ug nga si Ginoong Jesucristo mao ray bugtong matuod nga manluluwas. Ug nga siya namatay personalmente alang kanato. He died personally. Yan ang higayon sa atong pagtuo. Gidawata si Kristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Ang kaluwasan mahitabo sud lang sa usa ka di lang kay usa ka gutlo, 1/60th of a second sa diha-diha. Higayon ka na sa imong pagtuo. That is the point of salvation. Anong ingon man niya na kapaspas, mangutana ka, tubag? Tungod kay si Kristo dito sa krus, may buhat man sa tanang buhat sa kaluwasan. Wanay butang na ibilin. Gawas lang sa atong pagtuo. Kasabot ka. Ug sa dihang mutuo kita, dadon kita sa Dios ngadtos dayo na nga relasyon ngadto kaniya. The Holy Spirit will pick us up ug iya tang ibutang mahidugtong o mahiusa na kita kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Yan ang usa ka yano nga higayon sa pagtuo. That very moment sa imong pagtuo kang Kristo. Mubalhin gilayon kita gikan sa pagkamatay spiritual ngadto na sa kinabuhing dayon. Now ang Juan 5:24 kini nagsulti sa pagingon. Excuse me. Sultihan ko kamo. Ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Walagwaya lang kuno. Ang labing batid nga kusiniros tibo kalibutan magaandam alang kanimo og dili katuohang lamian nga pagkaon. Dayon ni mugsod ug tuod man ana na ang andam nga gibutang pagkaon alang kanimo. Ang batag kinahamo nga pagkaon gipahiluna na sud sa bulawan nga plato, dinayan-dayanan pa og panapton nga plata o silver. Mupiyong kasi mo mga mata aron imo yung ma-enjoy ang makalaway nga lamiang mga putahe. Ug dayon mo sa pagbuka makugang kas paghuna-huna ang matag usa ka mayong pagkaandam nga hungit niini para ra gyud nimo. Nakasabot ka? Niya pa. Wa kay gihimo sa pagtabang sa pag-andam sa maong mga putahe sa pagkaon. Apan diha na ang tanang mga putahe naghuwat na nimo. Gawas pag yun na libre kining tanan. It's all free for you. Ug sayod ka usab nga dili ka makahimo sa pag-andam niya itong klases mga pagkaon. Di man gani ka mahibaw unsaon sa pagsugod sa pag-andam sa maong klases pagkaon. Sayod lang ka. Ang kusiniro naghuna-huna og maayo kanimo aron iyag yung ikahatag nimo ang iyang gasa nga gugma. Busa. Musugod ka sa pagkaon. Og diha nahimo kang magsasalmot sa mong kumbira. Apan di ka takos. Dili ka takos niini. Ang imo rang mahimo
mao ang pagpasalamat sa kusinero og mopahimos ka sa iyang grasya nga gasa. Ang Dios nagaandam na dito sa langit alang sa matag usa ka natong mga magtutuo, usa ka kumbira nga mas labihan kadako ug kamabulokon nga way katandi niini. Ang ato rang himuon mao ang pagpili sa pagdawat niini. Ang atong bugtong mahimo mao ang pagtuo kang Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Nasayod si Kristo nga watay sarang mahimo sa pagsud sa langit ug mao'y hinungdan nga siya sa iyang kinabubuton mo'y mihimo sa tanang buhat sa kaluwasan alang kanatong tanan. Iyang kabubuton ngang matag usa kanato makapahimos sa mga kaayuhan sa iyang nabuhat. Ingon nga dili ta makahimos pag-andam sa labing-labi ang putahe sa pagkaon. Mauusab nga watay mabuhat aron makaadto sa langit. Kita nimo. Apa natong maangkon ang gasa ni Ginoong Hesukristo nga makapasud kanato sa iyang hingpit ug dayo na nga gingharian. Siya lamang ang mibuhat niini. Pinagi sa pagtuo atong mahimuslan hangtod sa kangturan ang mga kaayuhan sa iyang buhat. Niyan ang higayon mismo sa atong pagtuo. Right at that very moment we believed in Him, maangkon ta diha gayod ang mahimayaong mga panalangin sa langit ug ang kinabuhing wala na'y katapusan. Now, laing prinsipyo nga akong ihatag nimo. Kung tuuhan ta si Ginoong Hesukristo, iya kitang isud ngadto sa bag-o, personal nga relasyon ngadto sa Dios, ingon nga mga sakop sa iyang harianong panimalay. As members of the royal family of God. Ug dinhi ato ipadayon kini ugma. Ayaw say pa ang pagsunod niini. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining laing matamis nga higayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong sa kamatuoran. Nagapasalamat kami dako, O Dios, nga kini unta mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dili kami takos niini, panikaw nagmatinumanon magayon sa imong mga saan. Imo man kanang kinaiya. Salamat, O Dios, sa imong paglamdag kanamo nining adlaw. Bahin sa among kaluwasan nga libre ug wala gayo kami mahimos kinaugalingon namong paningkamot. Pinagi lamang kining pinagi sa imong grasya. Busa nagpahimulos kami nining imong grasya, O Dios. Salamat. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among sibog ngadto sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kubani kami sa among pagbubuwag ng adlaw. Salamat sa among Bible study through the YouTube. Hubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.